Ang ikaduhang sulat ni Pablo alang kang Timoteo, ikaduhang Timoteo, Kapitulo 1. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios, og gipadala aron magsangyaw sa gisaad nga kinabuhi, nga atong nabatunan pinaagi sa pagkahiusa nato kang Kristo Jesus. Alang kang Timoteo, ang pinangga kong anak, ang Dios nga Amahan ug si Kristo Jesus nga atong Ginoo maghatag unta kanimong grasya, kaluoy ug kalinaw. Nagpasalamat ako sa Dios nga akong gialagaran sa malinis nga konsensya, sama sa pag-alagad sa akong mga katigulangan. Adlaw ug gabii nagpasalamat ako kaniya, samtang sa kanunay ako naghinumdum kanimo diha sa akong mga pag-ampo. Nahinumdum ako sa imong mga luha, ug nangandoy nga makikita kanimo aron malipay ako pag-ayo. Nahinumdum ako sa imong matinud-anong pagtuo, sama sa pagtuo sa imong apuhan nga si Loida, ug sa imong inahan nga si Eunice. Misalig ako nga nagbaton kaghihapon sa maong pagtuo. Tungod niini, mahinumduman ko ikaw sa pagmainiton sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Kay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanatong talawan, kundili naghatag kanatong gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Busa ayaw kaulaw sa pagsaksi alang sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Pakig-ambit hinuon sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga gihatag sa Dios kanimo. Giluwas kita niya ug gipili aron mahimong katawhan niya, dili tungod sa atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaugalingong tuyo ug grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya diha kang Kristo Jesus, sukad pa sa sinugdanan. Apan karon, gipakita na kanato pinaagi sa pag-abot sa atong manluluwas nga si Kristo Jesus. Gibuntog niya ang gahom sa kamatayon ug pinaagi sa maayong balita. Gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Gisugo ako sa Dios sa pagsangyaw ug pagtudlo sa maayong balita. Ingon nga apostol ug tungod niini nag-antos ako. Apan wala ko kini ikaulaw, kay nakaila ako sa akong gisaligan ug sigurado ako nga siya takos nga makaamping sa iyang gipiyal kanako hangtod ni adtong adlaw. Sundang nga panig-ingnan ang matuod nga mga pagtulunan nga gitudlo ko kanimo ug pabilin diha sa pagtuo ug gugma nga naato tungod sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ampingi ang maayong mga butang nga gipiyal kanimo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo dinhi kanato. Nasayod ka nga gitalikdan ako sa tanan nga taga-lalawigan sa Asya, lakip na nila ni Figelo ug ni Hermogenes. Hinaot unta nga maluoy ang Ginoo sa panimalay ni Onesiforo, kay gidasig ako niya sa makadaghan, ug wala niya ikaulaw ang akong pagkabilanggo. Hinuon, sa pag-abot gayud niya sa Roma, gipangita dayon ako niya hangtod nga nakaplagan ako. Hinaot unta nga kaluy-an siya sa Ginoo sa adlaw sa iyang pagbalik. Nasayod ka pag-ayo sa gidak-on sa iyang gikatabang kanako didto sa Efeso. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2. Busa anak, pagmaligon, pinaagi sa grasya nga nabatunan nato diha kang Kristo Jesus. Itugyan sa mga tao nga kasaligan ang imong madungog, nga akong giwali at tubangan sa kadaghanan, aron kini itudlo usab nila sa uban. Pakig-ambit sa mga pag-antos, ingon nga maayong sundalo ni Kristo Jesus. Gusto sa usa ka sundalo nga mahimuot ang iyang labaw. Busa, dili siya mag-apil-apil sa kalihukan nga walay labot sa iyang pagkasundalo.
Ang usa-usab ka magdudula, nga moapil sa lumba dili gantihan, kundili musubay sa mga lagda. Ang mag-uumang nga naghago pag-ayo, kinahanglan maoy makadawat sa unang bahin sa abot. Palando nga kining akong gisulti, kay ang Ginoo magtabang kanimo sa pagsabot sa tanan. Hinumdumi si Hesukristo nga kaliwat ni David. Gibanhaw siya ug mao kini ang maayong balita nga akong giwali. Nagantos ako og gigapos gani og kadina sama sa usa ka kriminal tungod kay nagwali man ako sa maayong balita. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Busa giantos ko ang tanan tungod sa piniling katawhan sa Dios aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga anaa kang Kristo Jesus uban sa himayang dayon. Matuod gayud ang giingon, kung namatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Kung mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kung ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay dili siya makahimo sa paglimod sa iyang kaugalingon. Pahinumdumi niini ang katawhan, ug pahimangnuis sila atubangan sa Dios sa dili pagpakiglantugi bahin og mga pulong, kay dili kini makaayo kun dili makadaot lamang sa namati. Paningkamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot kanimo, ingon nga alagad nga wala ikaulaw ang iyang trabaho ug usa ka alagad nga nagtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi. Likaye ang binuang ug dili Dios nun nga lantugi, nga mas makapahilayo lamang sa mga tao gikan sa Dios. Ang gitudlo nila mahisama sa kabahong nga mag-ut-ut sa unod. Ang duha kanila mao si Himeneo ug si Filito. Nahisalaag sila gikan sa kamatuoran ug gilibog nila ang ubang mga magtotoo pinaagi sa pag-ingon nga ang pagkabanhaw nahitabo na. Apan ang lig-on nga sukranan nga gipahimutang sa Dios dili gayud matarog, ug niini nahisulat kining mga pulonga. Nakaila ang Ginoo sa mga iya, ug ang tanan nga nagsangpit sa ngalan sa Ginoo kinahanglan dili na magbuhat og dautan. Sa usa ka dakong balay adunay nagkalain-laing mga plato ug mga panaksan. Ang uban plata ug bulawan, ang uban kahoy ug yuta. May alang sa espesyal nga higayon ug may alang usab sa adlaw-adlawng paggamit. Kung hinluan sa tao ang iyang kaugalingon, gikan niining daotang mga buhat, gamiton siya alang sa espesyal nga mga katuyuan, kay gihalad man siya aron kapuslan sa iyang agalon, ug siya andam sa tanang buhat nga maayo. Likaye ang mga daotang butang, nga gusto kaayong himuon sa mga batanon. Tinguhaa hinuon ang pagkamatarong, pagtuo, gugma ug pakigdait uban ni adtong maputli ug kasing-kasing nga nagsangpit sa Ginoo. Likayi usab ang binuang ug walay pulos nga mga pakiglantugi. Nasayod ka nga mosangpot lamang kini sa panag-away. Ang sulugoon sa Ginoo kinahanglan dili mangaway. Kinahanglan maluluyon siya sa tanan, maayo nga magtutudlo ug mapailubon. Malumo siya kung magmaymay sa mga misupak kaniya. Tingali, hatagan sila sa Dios ug higayon sa paghinulsol, ug masayod sila sa kamatuoran, ug mahibalik unya sila sa maayong pangisip, ug makaikyas sa bitik sa yawa nga midakop ug miulipon kanila. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3. Timan ikini, sa katapusang mga adlaw, muabot ang mga malisod nga panahon. Ang mga tao maghuna-huna lamang sa ilang kaugalingon ug sa kwarta. Hambugiro sila, mapahitason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang mga ginikanan. Dili mapasalamaton ug dili Diosnon. Wala sila'y kaluoy,
walay puangon, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinumtanon sa maayo, mabudhion, mapasagaron ug garbuso kaayo. Palabihon nila ang kahilayan kaysa Dios. Magpabilin silang relihiyoso, apan isalikway nila ang matuod nga gahom niini. Likayi kining mga tawhana. Pipila kanila musaka sa kabalayan aron pag-ilad sa mga makaluluoy nga babaeng nabug-atan sa sala ug dalirang madala sa ilang nagkalain-laing daotang kaibon. Naningkamot kining mga babayhana nga makakaton apan dili gayud sila makasabot sa kamatuoran. Ingon nga si Hanes ug si Hamres misupak kang Moises. Kining mga tawhana usab misupak sa kamatuoran. Hugaw ang ilang huna-huna ug pakyas ang ilang pagtuo. Apan dili sila mulampos kay makita man unya sa tanan ang ilang binuang sama sa nahitabo kang Hanes ug kang Hamres. Apan walay natago gikan kanimo sa akong gitudlo, sa akong kagawian ug sa akong tumong sa kinabuhi. Nasayod ka sa akong pagtuo, pagpailog, paghigugma ug pagkamainantuson sa mga paglutos ug mga pag-antos nga nahiaguman ko dito sa Antioquia, sa Iconio ug sa Listra. Apan giluwas ako sa Ginoo gikan niining tanan. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Diosnon diha kang Kristo Jesus, lutoson gayon. Apan ang mga dautan ug tigpakaron ingnon mosamot pagkadautan, manlimbong sa uban ug malimbungan usab sila. Apan ikaw pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo, ug hugot mong gituuhan kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini. Nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Kini mo'y nakahatag kanimong kaalam ug naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon, ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 4. Sa atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus, nga maoy maghukom sa tanang tao, buhi o patay, tungod kay mubalik man siya aron paghari, awhagon ko ikaw, pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayon. Daniha, badlunga, dasiga ug tudloi uban sa pagpailob ang mga tao. Muabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ila na hinuong gusto, mauna lang ang ilang sundon, ug magtawag silang daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran, kundili sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon. Apan kinahanglan nga magpugong ka kanunay sa imong kaugalingon. Antusa ang mga kasakitan, buhata ang katungdanan sa usa ka magwawali sa maayong balita, ug tumana ang imong buluhaton ingon nga sulugoon sa Dios. Kay bahin kanako, miabot na ang takna nga ihalad ako ngadto sa Dios. Panahon na nga mubiya ako niining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo, ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto niyang adlaw iganti kanako sa Ginoo, ang matarong nga maghuhukom. Og kini dili kanako lamang kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Paningkamuti gayud ang pag-ari kanako sa labing madali. Gibiyaan ako ni Demas
tungod sa iyang paghigugma niining kalibutana, ug miadto siya sa Tesalonica. Si Crescente miadto sa Galacia, ug si Tito sa Dalmacia. Si Lucas na lamang ang uban kanako. Kuhaa si Marcos ug dad-a diri kay makatabang siya kanako. Gipaadto ko si Tikiko sa Efeso. Inig-arin nimo, dad-a ang akong kupo nga gibilin ko kang Karpo didto sa Troas. Dad-a usab ang mga libro, labi na kadtong mga libro nga panit. Si Alejandro nga platero nakahimo kanakog dakong kadaot. Ang Ginoo maoy magbalos kaniya sa iyang gibuhat. Likayi siya kay supak gayon siya kaayo sa atong mensahe. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy mitabang kanako. Gitalikdan ako sa tanan. Hinaot unta nga dili sila pakasadon sa Dios niini. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanakog kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo. Ug giluwas ako gikan sa baba sa leon. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan ug dad-on ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ipangumusta ako kang Prisca ug kang Aquila ug sa panimalay ni Onesiforo. Si Erasto nagpabilin sa Corinto ug si Trofimo gibilin ko sa Mileto kay nasakit man siya. Paningkamuti pag-ari diri sa dili pa ang tingtugnaw. Si Eubulo ug si Prudente, ingon man si Lino ug si Claudia, ug ang tanang kaigsuunan nangumusta kanimo. Ang Ginoo mag-uban sa imong espiritu. Ang grasya sa Dios mag-uban kaninyong tanan.